Good morning, good. Sa may atong ikaalagad. May tungod lang ning amik, Brad. Ano man unsam res amik? Ma'am, guni mong topic good ron about ni amik o ni Oh. Brad Pindot, ma'am. Oh. Ano man unsa may concern nimong amik? Nakuha lang mo good ni amik, manggod. Ako, membro mo sa Bintis pod. Nakakuha ni amik, manggod. Nakita na kong amik bang ang lagda manggod sa isip na membro ka sa kining CFD, dapat ang gugma makikigbabaw. Na unsam res amik bro, imo nakita bro unsam yung bikil amik? Kay ang tirada manggod ni amik god ay no nga kining gibuhat ni amik para sa content lang, for content lang. Oh, dayon. Pero dili man na lalim nga kanang magdadala sa pusil nga ay no kato nga pusil dili to tinuod, pero dili man na inana nga ang isip Christian, isip kanang CFD dili man na maupod. Iyang ginabuhat nga iyang video nga nagunit sa pusil niya aduna say pagbahad sa mga admintis. Giyon sa pagbahad bro. Dili ka nang about sa muluto siya mo unay muluto sa kanang admintis kung mabot ang sandilo. Sandilo. So karon pa din sandilo na buhatong amik. Ang dili ang kuha mo na Brad, ang ako lang na ba kanang dili niya buhaton dia sa social media. Lagi bro, ang katong kang amik bro. Joke ra man tong yaha. What if kung moabot ang sandilo? Dabalo ko Brad, pero nakuha man good. Dili man gud na maayo nga iyang gabito ng ang kuan joke diha sa mga tao nga kabalo ba siya nga iyang ginikanan mga Adventista na lugar ng gugma, lugar niya na ayun ang Roman Catholic nagtuo na sila nga aduna po yung mga Adventist nga maluwas. Ang Adventist po nagtuo po ang Roman Catholic na po na kaluwasan. Kato ka amik bro, joke ra to yaha, pero kato yung pastor nga niihaw sa inyong treasurer mo gitiklarong di joke. Pero ay na joke to siya, pero kanang kuan ba kanang dili siya maayo nga talanawon dia sa social media niya ang iya mga ginikanan mga Adventist. Kaya sumalan niya siya po una mulutos. Sa una bro, sa Sabadista pas amik, grabe man yun yung atake sa Katoliko. Kalaw-kalaw sa bunot, arinola, planggana, kakulintas og katong guba nga plancha. Sa to sa may kalainan na naron bro. Wala ko na sayod kay dili man may kuha na kay kuha sa una, pero ang ako lang karon kay dili pod maayo yung gibuhat pod. Ano bro, ingon mas amik bro nga inig sandilo. Ang pangutana kano saan din ang sandilo mo abot? Pero ang nakuha mo god Brad, ang kana mo sandilo god isip Adventist mo kuha jud nga mabot na sa saktong panahon. No bro. Kaning sandilo ba sa before karon no, inyo pa man ning gipaabot kitag-an pa man no. Sa kani adto bro, before aning 2026 paatras ta wala pa sandilo na hitabo bro. Nanay sandilo Brad. Nganong paabuton pa man nga na naman di ay. Mo balik na Brad tungod sa climate change Brad. Kasi nganong ring sandilo naguba sa climate change? Agoy. Kana man god Brad, Brad. Kanang sandilo ginatawag na sandilo kay tungod sa makapahulay ang kalibutan. Makapahulay ang kalibutan, pagguba na ang kalibutan, mangita sila kadlaw nga ang tanang tao mopahulay nga diha, pero kana nga pahulay bro kanus katong sa una bro di ba nanay sandilo kanus amto nagsugod tong sandilo sa una. Dili kay ko wala kay ko kuan na Brad, pero sumala sa kong kuan sa panahon ni Constantine nanay ginatawag nga kanang pagpamugos sa pag-ubi sa kinatawag nga dili pa sa sandilo pero murag sama-sama na pagpamugos. Mura-mura ra. Musimba diha. Mura-mura ra. Pero dili gid sa original, mura-mura lang Xerox inana. Murag pero karon mga Brad nanay sandilo. No unsa katong kang Constantino unsam tong yaha? Sama-sama na to Brad nga pamalaod nga ang tanang ang tao dapat mo simba sa Sunday. Yan ang gikuan. Dapat mo simba sa Sunday. Dili mo na buat-buat Brad kay tinuod man na nga history nga
si Constantine namugos nga ang mga tao muubi sa Sunday. Okay. Dili na siya- Unsa man tong nga law ang gi-implement ni Constantino? Ecclesiastical o civil? Kato siya, Brad. Murag sama-sama niya po sa civil, Brad. No. Unsa man tong gi-implement ni Constantino? Civil law o ecclesiastical law? Murag sama-sama ra nang duha, Brad. Murag sama-sama. Karuhan ang murag sama-sama kay diri sa inyong libro dili gyud ni gingon nga murag sama-sama. Ha? Kay No. Okay, continue, Brad. Kung basahon ninyo ang imong Seventh Adventist belief ha. Dili man na sama-sama, bro. Ingon siya nga mura ra sama-sama nating abutin. Pinakamatayog na bituin. Tagumpay ng ating lahi. Aksyon Katoliko! Ako basahon bro ha, sa page 299. Ayawa. The first Emperor Constantine decreed the first una civil Sunday law. Kano sa nahitabo? March 7, 321. Ano Domini? So, civil, dili ingog pare-pareho ra. Kauban ra. Civil law. Ang akong pangutana, unsay kalainan sa civil law ug ecclesiastical law? Aksyon Katoliko! Sige. Unsay kalainan? Dili kay ko na, Brad. Ang kuwar mo, punto rang muna ko, Brad. Rumadali ta, Brad. Ang kanarang may tungod yun sa kanang adunay pagpamugos sa pagsimba sa Lagi pagubit. nag-implement na si Constantino. Dili kay ko kuha na ng balaod, Brad. Pero ang ako lang punto, Brad. Ang adunay pagpamugos ba? No bro, diri sa inyong libro bro, naklaro na jud nato nga nag-implement na si Constantino og civil Sunday law. Dili civil law ha, civil Sunday law. When we talk about civil Sunday law, unsa man ni civil? Brad, Unsa man ning civil law? related sa tao, Brad. Nga, So related sa tao. balaod. So related sa taong balaod. Civil law related sa taong balaod. Kanang panagbangi sa tali sa relasyon sa tao ug sa kanang O tanawa ra. Ingon si Peter Pindon 99.9. Mopile jud og kaso ang mga Seventh Adventist kini pa lang daan nimbo na kas 99.9 bukay lago sa balaod. Sibilo, wa kay lago sa sibilo. Okay, dili na ta mag-isgot na kay big up tag balaod. Malangay tag samot ani. Istoryahe. Pwede, oy! Ano bro, unsa may naaanang civil law? Civil law. Unsa may naaning Sunday law nga gi-implement ni Constantino? Brad, Unsa may hinungdan? Are ta ha. Unsa hinungdan nganong gi-implement ni Constantino ang civil Sunday law? sumala sa akong naibalan ba, gi-implement na ni Constantine tungod kay aduna na pag mixing ang kanang ang Roman Catholic o kining tinatawag na Roman Empire. Kaya kay gusto man ni Constantine nga ang tao mahiusa, ma-unite, simba sa Ginoo, mo na nagkuhan siya og ginatawag nga ginang pagpugos ana sa pagbantay ang mga tao na sa Sunday. Sumala sa imong nahibaluan? Yes, Brad. Asa man ka nakahibaluan eh? Sumala po sa akong pagtanaw sa mga story, Brad. History, unsa nga history nga imong natanaw? Matimanan pa nimo? Kining gitawag nga Edict of Milan. O lagi unsa man ang historihan ng Edict of Milan sa title sa libro na? Brad, Unsa ang title sa libro ang Edict of Milan?
kanang pagkuan ba? Pag aduna na pagkuan Lagi-lagi wala tay problema ng Edict of Milan. Kinaaman jud na. Asa man jud mo nabasa nga history nga nay Edict of Milan? Asa nung basa, pwede mo na to na dili kay ko dili kay ko makatubag ni mo na Brad kay Ano? pwede mo na ako mag-research sana pero ang kuan man gud ang punto ra magud ako god. Aga research so dai ka ana bro, din na basahan nimo nga nay Edict of Milan mo tong mi pop up sa yung una nga kuan. Hello. Mayroon ko bro. Oh, mayong udto. May dalaga na to bro. Ha? Sa mga itong ikalagad. Adi ako'y mangutanan ni wag siya itong ikalagad kay ikaw may nanodri, ikaw may nanawag. Paluap na mo kong tawag nimo kay na-cancel ako to. Tawag ka naman kanina. Kung mong tawagan, wala ko kung tawag balik. Sige, unsa ba itong concern? Kay kaning isa, dila sa kong mangutanan ni kay nuhaw man. Sige magkaumawan, basta ikaw magakuan ka. May atong topic bro. About aning gitawag ninyo og sandilo? Ha? Sa bro. About aning gitawag ninyo og sandilo? Bro, sa baa po ka na imong palibot na bro, muraman ka og tag-iya og kanang kumpanyas motor. Wala sa dilo bro. Dugay naman yung abot. Dugay ra ning abot. Kanusam na ni abot? Dugay naman yung abot. Panahon ka Constantino. Naura mga. Unya nga naman, sige magbagubo na inyo mga amigong sa badista nga, naay sandilo, kaming na, hapit na. Dugay ram din ni abot di ay. Pero atong topic bro. Dugay lagi ni abot ang sandilo. Pero nga naman inyo mga vlogger nga mga hadlok mas katoliko, hala, kaming na, hapit na. Dugay ram din ni abot di ay. Agoy! Okay po tanan ba? Sa may pangutanan nimo. Topic na sa abot emek. Nga naman sa Mik, wala. Kuha naman na sa Mik, kuha naman na ito na. Kalong adlaw naman ako ribat diri sa Mik. Sa klaroon sa nako tayo mo sandilo, kadali lang gamay. Nga ano mang, inyo mga vlogger, nga ano man ang inyong mga vlogger sa Seventh Day Adventist, yung mag-ingon na, hala, sandilo, muabot, bagtay mo hapit na. Na ikaw karon nagkumpirma nga, dugay naman na tabo di ay. Agoy! Ako po ba abot emek? Man, usama sa Mik. Ito yung i-vlog para sabi ko siya dyan ko na yung mangunay gluto sa 70 Adventist. Mga kong pangutanan ni mo, maayo ka to yung gigwapa niya? Para nako for entertainment purposes only kay ngano man kanang inyong sandilo. Ano, pareha man. Ay sagsapaw. Bro, si Kristo ang yawa, nagistoryahan ay naminaw ang yawa. Ikaw di ka maminaw, labaw pa ka sa yawa ani. Pareha ko ni mo po. Aksyon Katoliko! Klaro bro. For entertainment purposes only, watay problema anak. Kaya nga naman, mahulog ramang itog for entertainment purposes only. Kaya namiruan ang gigamit pusil, Philip gun o pilit gun. Alabang ka ng airsoft. Ito, pamusil naman itong iring ng sungkaban. Alam ito, pamusil tos mga kuwan, ka ng mga sungkaban o kalag ba? Agoy! Panghuongan ng nga di ilahang sakop. Upo ko mo. Nga naman nga tanga for entertainment purposes only. Number 1 rason, kanang inyong sandilo, wa dyan ay klaro. Ayaw sa pas. Sa upo ko bawan. Musa di ka. Wa dyan ay klaro. Ang klaro tinuod na ano. Mamuhi kag baboy karon dayot, nigabot tulo ka bulan, baligyan na, paldo pa ka. Tandilo. Ano pangutanan ba? Abot emek. Kumgana. Wala kang si Daig, gahilak. Amek, balik na sa badista, Amek. Ay, balot na yung pangutanan. Sige daw. Para nimo, katong gibot ni Amek, joke ha? Diba? Kato yung pagpabuto og pusil, joke ta. Joke ta. Sige. Importante lang. Joke naman gito, kaya naman gito, tinuod. Lagi pa nga.
Buto lang, dili ka tinuod nga pusil kay reflector to. Ah, sige. Reflectan. Pero wa ba ka kabalo sa balaod, bro? Nga. Wa ba ka kabalo sa balaod? Kung naa gani kay pusil nga madulaan man gani na og dili na tinuod nga pusil o pusil nga tinuod dili tinuod nga pusil. Basta ito gani nga maong pusil. Pwede ka tayo magkaso. Ah, sige bro. Asa mabasa sa atong balaod bro nga bisag dulaan, bubuto, file kaso. Pwede na sa file kaso. No. Asa mabasa sa artikulo? Asa mabasa sa artikulo sa Pilipinas na? No. Pwede ka file kaso. Lagi. Kato siya, matawag to sa indiscriminate firing. No. Asa mabasa na? Asa lagi sa balaod na? Ay sa, lagi pagpaminaw sa ba? Kung tayo mong pakapom na ka. Ha? Masuruan ka palang palaot. No. Ang ingon ni mo nga nay balaod. Pamino, huy, pamino sa. Sige, asa nga balaod na? Pamino sa. Ito ba ito lang ito sa dulaan? Dili tinood na pusil. Sa pala, pusil-pusong ka. Kung nga lang nga mubuto nga pusil, makapatay kina siya. Pwede ka kasuhan na o illegal possession of firearms. Karon bro, kay naa may baligya nga mga sa pamina sa napilong na siya sa illegal possession of firearms. Alage, ara. Bro, naaman tay mga baligya nga mga armas. Ay, ang pangutana ba nakasabot ka? Lagi, kadali lang ba? Naaman tay baligya nga mga armas sa Maranao. Sa mga insik, bala pusil. Bubuto man na. Illegal firing Japon na siya. Illegal o possession firearm Japon na. Ang pangutana, ilo pa nang gipabuto? No, bisan pag, bro, ingon man ka nga, basta mo buto. No. Ang ko pangutana, ilo pa nang gipabuto? Oh, gipabuto na ko bro. Ubutan ta lang, nipili ko dito pusil-pusil dito sa Maranao. Binggitistingan akong kabuto kung kusog ba. Pailan ko nimog illegal possession of firearm. Kaya ang pangutana, ilo pa nang gipabuto? No, bro, ako mismo nagpabuto bro. Ubutan ta lang, nipalit ko ha. Sa anani ba? Kay ang ingon nimo man God is Kami lang sa may paligya sa mga Muslim nga dulaan na kanang kuadra kanang pilitra sa dingding at dili makapatay og tao. inani ba bro? Ani ba? Ano na ang niya god? Ani ba? Sir, tagaan ka og sample sir ha. Tagaan ka og sample sir. Kami lang sa Nipalit ko og pusil sa Maranao. Pistola ba? Isa, kadali lang. Kanang makapatay og tao. Pwede ko nasuhan na. Ah, okay. Kanang gigamit ni Amit, magkapatay tong tao dili. Makapatay. Ha? Makapatay. Ang buto man to. Ang airsoft magkapatay nagtao ng airsoft? Oh, makapatay. Wala ka kabalo. Sure. Gidakop. Okay, bro. Asa mabasa sa atong balaod nga ang airsoft bawal? Nakakamatay ka kabalo, right? Asa mabasa sa atong balaod nga ang airsoft bawal? Bro. Ang airsoft dire sa mua, bro. Gidakop na. Ay makapatay na siya og tao. Paminaw sa ba? Atong klaroho na. Oh, nagsinanti ka airsoft. So, kadali lang ba? Magklarohay ta ba? Unsa man ang klase nga mga armas nga pwede dakpon sa mga pulis o pwede isuhan og kanang gitawag na tog lisensya? Katong mo buto. Katong buto. Sama sa unsa? Katong mo buto. Lagi sama sa unsa, tagay ko. Masa ba na ako na yung one day? Isa, toro nang gabana dia o gaga saba-saba dia. Sa mo pa na dire, namo ko planta. Sama sa unsa man nga armas nga mobuto kay mo kag mobuto dagan man katong armas nga dulaan nga pulbura ang bala, buto mo to. Oh, Oh, apil to. pero walay bala. So way bala. Walay bala. Mobuto ba dagoy bala? Pulbura naman ganito katong gitawag. Wala, bro, dili man na it doesn't mean nga kung sabay bala nagpulbura ba na dili dapat na imong deklarasyon basta mobuto, apil. Basta gani makapatay, bro. Sama ng airsoft. Anang pilit gun nga mulupat ang bala. Makapatay man ang pilit gun. Oh. Kanang Makapatay, makadami sa simula. kanang airsoft og airgun pareho ra ba? Sa airsoft ug airgun. Oh, pareho ra ba na sila? Ay, nang airgun. Kaya nang airgun, mao na ang dulaan. Oh, kanang airsoft, sa may example lang ng airsoft. Ang airsoft na makato nang gitawag og bala, ang bala na Julin. Oh, bala Jolin. Asa mabasa bro? Mamino sa asa mabasa sa atong batakang balaod. Magsubay tag balaod dili ka haom-haom lang.
Asa mabasa sa atong batakan kay sumala sa atong pagkahibaw. Kana ra paminaw sa ba? Di man maminaw gusto man kay ikaw rin paminahon. Kay sumala sa kunaybalan sa balaod, ang pwede dakpon nga mga armas kato yung mga armas nga mga legit ang bala. Cartridge ang tawagan ng bala ha, cartridge. Legit. So kanang airsoft, kanang tawag ng bala julin. I don't know kung bawal ba na, kung bawal na asa sa atong balaod nang gibawal ang airsoft. Para wala diri sa mo. Sa inyo ha lang, ordinansa sa inyo ha. Pero gato lang iadto sa sa batakang balaod yun. Pwede na siya buhatan og resolusyon nga bawal na sa ginadili. Sa ato pa wala pa na buhati o wala pa na buhati. Kinapatay man na. Bilong na siya. Na ba balaod? Na ba article? Na ba Republic Act? Na ba balaod? Na ba Pandakop Pinas Manila? paminaw sa ba? Bro wala lagi tay problema gi pandakop ba na? Pwede na siya. Oy, wa tay problema gi pandakop na kay siguro. Wala din. Paminaw sa ba? Siguro gi pandakop na kay abusado siguro mga tao didto. Takanag panira na ba? So ug maggama mo diag resol kanang naang. Paminaw sa. Hey. Kung maggama mo dana sa inyong barangay dihag mga mandatory nga balaod o kanang mandatory kanang gitawag na tog mga ordinansa na bawal lang airsoft kay siguro abusado ni mga taong kadala-dalag airsoft na kay bisag patos imong silingan tirahan pa kana sure jud ko nga kana nagid sa inyo harama pero tagay ko kanang mismong Republic Act balaod jud nga ang airsoft gibawal. Yaman na siya bro, mabilong na siya sa... Ay bro, ayaw na yung mabilong-bilong. Hatagi sa kong balaod kung nabilong ba na siya. Mabilong na siya sa illegal possession of firearms. Ay sa ba, ayaw na yung mga mabilong-bilong. Tagay sa kong balaod nga, nabilong ba na? Pusil ko nang na. Pusil. No, ayaw na yung pusil ko na bilong na. Tagay sa kong balaod daan. Mabilong lang gina sa illegal possession of firearms. Kasi wala mo kong mga tanag na bilong ba na. Tagay sa kong balaod. Tagay sa kong balaod daan nga bilong na siya para makatauhan ko na imong gingon. Nganong na si Ipde yung bugok na ka? Ayaw nang hiskutin ang inanang ko. Ginapatas balaod kasi ing na si Amek nga. sa ato pa di ay mo security guard ka musugot ra kag padadog bala julid ng mga armas. Uy. Ing na si Amek. Dili ko maayo yung buhat para sa mga Seventh-day Adventist kinang bahat. Ngano ako may imong sugoon? Ngano ako may inyong sugoon? Di man kamo basta-basta. Pamina sa ngano ako may inyong sugoon? Dili man kamo basta-basta, kamo may nasakitan, kamo yung badlong ana. Kay Brad, murag sobra naman kay pamina sa ba? Bisag kauban ni ana bro, pero dili na mo sugoon ang mga tao kay kabalon na sila dana na. Kamo may hingtong dan ana, kamo may gikon, kamo dapat mo kan. Dili man daw mo basta-basta nya karon palaban mo sa Katoliko. Wala may palaban sa Katoliko, biingol na may palihog lamig sulti ni Amek kay kauban na Di ninyo. ka kamoy dapat mo kuan ana o kanang asa man nangingon nimong kaso-kaso ron. Sige, file ka kaso. Dili ako mo file og kaso kundi lang among General Conference. O kinsa man sa General Conference ang complainant ana? Ang among mga leader sa General Conference. Kinsa nga leader? Wala ko kabalo. Wa mo ka kabalog sa mga leader ninyo. Pasakop ka na sa simbahan, wa mo kabalog sa leader ninyo. Agoy! Kinsa? Leader na silang General Conference, wa kahibaw. That time Tagaas. Bro, taga-asa man ang inyong leader sa Seventh Adventist. Palihog ko pangutan. Taga-asa man ang inyong leader sa Seventh Adventist. Oy, naabot ng nag-leader. Sige kay mobile magagkaso inyong Pamina sa ba? Mobile magagkaso ang inyong leader. Taga-asa man ang inyong leader. Palihog lang sulti niya. Di gapon kay ba? Na. Ultimo silang leader wa kay balo nya. Wa pa jud kay balog taga-asa silang leader. Taga-asa na yung leader. Palihog lang sulti ni Amek. So, assignment na po din yun. Laing assignment. Kunya na lang kang gabi. No. Taga-asa man yung leader. Wa na. Ang yang ayun, nawala man. Wa na. Gipalong. Namalong. Sige.